guys, it's me, it's Loren. So for today's video, mauni akong first video this year, 2020. So nag-reaction sad ko sa ilang tilaluha nga song katong naa sila sa Wish level 7.5. So karon nga reaction is bag-o na sad nila nga kanta. So ang akong i-react is katong trailer nila sa music video nga Alab. So SB19 Alab Burning. So diri ta magtan-aw. So nakita ninyo yung self. Dira ta magtan-aw, social man ta. So ako na lang sa dibutang diri. Wala na siya nag-focus na ko. Very good. So akong ibutang diri sa screen ang video para magdungan sa tigtanaw. Kaya ba mo ko nagtanaw naman mo. So ako na lang isa mag-react. Makita naman sa thumbnail nila nga naay tubig sila nga naligo sila or etc. So nag-expect ko ato. Nag-start na tano. Uy, kagwapo nila day. Naadyo day tubig. Feel na ko gabahan ni. Naganahan ko sa kanang individual nila nga camera angle nga na galit. So naganahan ko ana kay ba medyo kung naa na every music video, so mag-expect na jud ana no. So ganahan sad ko sa theme nila is colorful, then Korean na jud sila kay mao ma jud kasagaran nako mabantayan or makita sa music video like BTS katong idol nila nga colorful. Kay nindot yung mga kuan ba, mga theme kay makadani jud siya mata kay colorful, ganan bit nag-colorful. So SB19 wala pa jud ko nila kailatag sa tagsa, pero naka-familiar na ko sa ilang mga face o kay ba ko sa mga names, pero wala ko kay ba si Kinsa, si Josh, si Kinsa, si Stel, dili na ko sila matching type. SB19 fighting! Manatag tanaw sa ilang music video teaser. So, thank you for watching. If you like this video, please give me a thumbs up and click the subscribe button para updated na sa mo sa mga reaction video o mga vlog or mga i-chat. So, see you in my next video. Bye-bye!